Nakatala og duha ka bag-ong kompirmadong kaso sa Clade II variant sa Mpox sa Kiamba Sarangani Province. Kini ang gikumpirma sa Sarangani Provincial Health Office sa koordinasyon sa Department of Health Center for Health Development SOCSARGEN as of June 23. Ang duha ka bag-ong kaso sa Mpox dugang sa tulo kaunang kaso sa munisipalidad sa Alabel nga gireport atong Hunyo 12, 2025. Gipailom na sa close medical monitoring ang tanang pasyente. Nagpahigayon na sabog contact tracing ug hugot nga community surveillance sa mga health officials. Giawhag sa Provincial Health Office ang tanang nakasinati og sintomas sa Mpox sama sa pantal-pantal o butlig, sa naong o kalawasan, kalitura, pagpanakit sa ulo ug uban pa. Kinahanglan nga mo-report dayon sa ilang mga barangay health workers, rural health units ug municipal epidemiology and surveillance units alang sa husto og giya og suporta.